up everyone? My name is Brian. Welcome back sa pong video na. So karon init kayo, 5,000 degrees Celsius. So malakaw meron guys. So mangita mig swimming pool. Asa guys to go? Wala man tayo pangalan. O mo tayo pangalan pero tanawan na niyo guys ha. Sapa. Sapa og swimming pool. Let's go. Let's go. Hi guys, namin sa Kalapagan na napagaw na ko. Muna sa big snack na mo guys, with big snacking. Nagkuha na si Chef oh. Kita na siya snacking. Hi guys, sige pakuha ko na yung kuhan guys. Libre daw naman. Kasaan dito eh? Kanina lang naipuak te. Kanina lang te. Ay. Bigyan taga libre. Okay, makita na to guys. Hala. Ulo, thank you mo. Tinood niya. Tinood lagi. Thank you. Oh, thank you. Binaguro niyo. Kalabagan. Nagsan ba? Ulo, thank you. Guys, itagatag marang ni Ante. Kung mo habit og maraya, gamit mo dire. Kalapagan naman eh. Ay, Kalapagan dai. Guys, kung abot mo Kalapagan, not na dire tinda ni Ante. Guys, naran ni si Ante dire sa Dol sa Super Health Center at Bang guys. Ang pangalan sa store nila guys kay Inday Gulay. Ay, nakadagit mo sana. Guys, ipaka-final maganda mangustin ni Ante. Inday Gulay. Inday Gulay, shout out Inday Gulay. Pwede snack ron guys no, dari sa Marayag. Pwede may pan. Kina na may prutas dara. Di ko, away mo gibuhat di po tayo. Nag-research ko. Abot na mi diri sa Marayag. Pero amot wala lagi pangalan lagi sa labas ang resort lagi. Pero makita ninyo pagka saka ninyo sa tulay pa doon pamaragusan yun guys. Okay, so nice kayo guys. Dahil kasi po naka-vlog na mi diri sa una. Kaduhang vlog na naka ron. Karang table na mo guys kay puno man. Pero wala po ang kwarto ng table sa labas. Kay kuan man. Kay puno kay ron guys. Ang ilang entrance guys kay 30. O ilang table 150. Amot lang silang mga wala ko kapangutan na silang cottage. Masig barato ra pud no. Ikuha na to ang kuan ni marang ni Ante Bigatag. Ito ang Picture. i-review. Silawan akong kuan ni kuan guys tong gihatag ni Ante na mga marang. Wow. Ang isa oy. Kamit kayo guys. Hi guys, gipabalhin mi guys. Gamay daw kay dara adik mi maigo. Dako kayo sigo. Balhin mo silang function hall guys. Function hall guys. Mahal good ni guys. So, dari mi nila gipabalhin guys. Di daw mi maigo. Pwede na mi dali ako kayo guys. Oh, pwede mi video kay. Nya mong handa guys kay marang lang. Kung gihatag ni Ante. Iyos kayo dali guys oh. Mga tanong. Mga isda. Dagugan ko ito. Lagag tao ron guys gani buntag ning burnout mo pinakalit niya dugay ning balik. Igang kayo maugaron dagang kayo na noroy mga tao dagang kay tao ron. Guys gipagapinan din hatag ni Ante gani nagmangustino. Awa, Bray. Thank you day. Libre tag prutas.
Marang o kanang mangustin ya. Ang cottage ka tag 500 gid, tag 150 pa gid. Gani, no? Gusto ba si Jeep Jeep? Basta wala si Jeep Jeep, surti kayo, me. Grabe Jeep. Oh, awa, oh. Gari na. Oh, Wow. wow. Quality good si auntie, bay. Oh, quality good ang ginahatag ni auntie ba? Ang laag na to ron kay healthy kayo, mga fruits, walay beer, walay mga select. Walay pundador. Oh. Walay lechon, prutas lang. Hi guys, karon. Mga tunabi sa ubas to kayo, maligo na si Go. Napasaya dito, nag-snack sila guys. Nag-init man may tubig, ikaan din ang happy me, tapos nagko namin guys. Maligo na, kaigang kayo. Ligo na ka, Go? Anghit kayo, anghit. Angit na ka?